Naimbag nga bigat kada kayo mga kaparparalan dagtuyak balay ni kumpare nga ta may kusarong karan na di lutuan na kanu nga tura-tura gitaan na kanu kakabsat ta pakita na no kasan mangluto ti tura-tura kakabsat ket napanagdirok ti inyog ni kumpare baka na isaang na ket nanggain na kami manen tatanta agluto ni kumpare ti tura-tura isaang na magayaman kakabsat na di namin pakita ti pinanglinis nan. Sudah gitu kakabsat agpuputi da pa ilaan gitaan na kanu ni kumpare da ito murahin tayo ni kumpare ta gigat pa iti rekrikado na yung lamas na kunada kakabsat yung nga bira dati paray Kita man ati kwa tura-tura mati ko ala quality na tama sida ginta nga tura-tura kay. kung mano nga bukal ata paray Ito. sige mangarod ta raman na mangarod ti lutom nga kung ang initan nga tura-tura ya Nina. nya iti rekado na data Wa din delikado kastanan. Gitan lain. kasin bitsen Lain. sige rod paray ronam Delikado mula delikado. so hati ti panggitana kanu ni kumpare kakabsat kaparparalan bali talo kanu tanong nagigita nga talaga kanu ti gitana nagimas ke urain tayo nga bitaken na ni kumpare ta igaten na hati ti panggitami kini kumpare Ay. ha Hindi ka dong intak ka to eh. Kasing lagak. Kasing lagak man kita eh. Bak lang na katilana kapag kakasti ko. okay Sugat. Parang tuno nanginang aldaw. bayad mo paray Uy, no, balit ata, madin nga mapirdi ata lana. Uy, mano nga tawon natin yung lubrin. Alin. Lana ta. makadamalan na naam nga sa bali paray Eh, tirabi apa rin, nung bilog ti bulan, naglara na lana ng datawan, no, kaya magdatawag kayab-kab. Kaya magkayab-kab pa rin, pabulog ang lana. ito mabalin na tao ta Papang ka di Manila so nga, ang sagas ko na. nabayag manan paray ang awon ti katam na taulaw Uy, ay, nisap-sapok natin tama, nabibiwil na. katamantika na Sila nakati ulaw ni. Lai mas mga talaga tayo pare ginitan nga tura-tura. Una, Di man tara man naman damdaman. minsan ka gluto dati ko baluster, Tagala. Balister ya. Okay. Ay na. Pati di panggitan ni kumparin kabsat di tura-tura nga luton may. May mupus-pusunan kumparay. Ang burburutin ka kabsat dati ginitan tayo nga gigitan tayo nga ka. Nay, nakausap ni kumpare jaya. Gitan tayo nga janitor fish. Ison para ita kuan. Sunod na pare Kill natin. maluksog gaya misunan. Yay. Nakilat mo di kuanan. Katul na isiksik nan ni. Ay, Sobrang ganit ti kuanan. Paborot na. Ay kudin na lang ti alahem. Ilalasag katatabtaba na. atakas na tataparay. Katul makita kuanat ano. Hindi ka nakirsang. Tata ulo na. Lamlat tata ulo na ta sa tati kuan ay mas nananam. May nasipsapan. Nangasip sa panang kiti ulo na. Iti mayat na birada na. Sa tabagina katong matakulanit na. Una katumlak tati ko na. Qualitings na. Ito sisit na. Gusto kayo pagbalinan na pare, balin lang alasagan niya. Puros lasag, mabali mo marami din natin nga aqua, bula-bula. Katong magitisit na lasag lang alain. Kung madumarari mo nga aqua pare tura-tura. Nakas dito pa maayam. Pride mo ay. Ate pride. Kung titlog na, ang lasag na lang.
Pagpaitan, mabalin latamay, tuno, adobo, Yung lukas tangay nga gitna mong paray nga papilang. nasiksik na. Wide. Mabalin latang, nasulit nga mangan kay nasiksik, pilpilyam to kay namang mangan ka. Ah, Ngayon ati ta, natalagi subon. Wala mga ipapulan niya. Una, hindi ka nga, kwan, sisitan. Talaga kayang-kaya mo pareyak. Ati lati naglakaya kag luto ti tura-tura di barko. Barkaw. Nakadanong ka ang barkaw. Hindi ko ako chay. Ah, Chip ko ka. ay, ginik ka ka nga ka para lutaw. Yung para ka ta dinilpata majaklo ya. Diyan naman ako nakita da. Hindi pa tatlaw. Nikadak. Sige manggaraw ta oray ta nga malutom tara man mamuti lutom nga ginitaan. Terus nalpas mi nga kinulamitan ng kakapsat na ito'y tura-turo nga kinilat na ka nalalaka nga ikatenti kudil na kabsat. Sa ito tigitan may yung paray. Doon sa mo daw na yung paray tigitan na. Pare. Hindi mas mulain mo ka. Nagita. Bilit ka na. Sabi tigitan na napaw yun ang nga ikan. Isa lang ngayon. Sa mo paburukain sa mo kabila di tura-tura nga nakulagitan. Nga tura-tura. Oh, tura-tura pa oh. Sa mo paburukain, mabalinain, bitsin, masin, tinsuka, manganain. Ke tagkibwa-kibwa rin kagabsak tigit tanah ya paray. Iba yun. Yate kuwari kadingis natin paray, sibuyas, bawang, laya, ken paminta ya paray, nay. Contoh suka, damit tiko na ya paray. Kastoy ti pinagluto ni kumpare ti adobo ay adobo nga ginitaan ka na. Pare nakusip sa amit. Dugdug jay. Nagaga na dilugdag. Atin kabsat. Ay. Parparalan sa mga luto ati paray. Medyo naluton kabsat. Rama naman paray. Kasi ka na. Kabilang suka na. Sukat ito atoy pare. Tuba. Tuba. Nyog. Namuting timan. Quality na. Ngayon lang atin din madimaksit. Gimasan. Basta di pa naglulutok di barko paray. Maya. Nga mo la. Nya mo la ta. Pinapaita ka kalniti kuamoy. Karniti kalbeng. Buro mo san paray. Sa talaga resulta natin pare, talagang maganda. May masabi pare, di ka man na. Buro mo tayo. Ano yun? Vlogger na Ang gininaw ni kumari niya. Hi, vlogger! Kitab. Hi, kunang ka. Pero starring ang ajay. Oh, hi! Kumusta ka mo te? Kumusad ka, Glenn! Taga-Tabaw, ya. Tabawal. Pare, finish product nam. Buro mo paray. Uy, hindi na buro ata. Kasi ata tiluto na. Tingnan ko yung paray. Di ko korpin eh, kabikot yun eh. Kumilaban ka. Sana ka magisinak ka eh. Duwa ka namang basin mo na ko. Naman taong nagbuka ka. Sige ya. Kaya nang silma ng muli. Kilabanak pare. Ta mabisinak ka. Taban lo ang tabtabas. Nabayak atin ni paryaw. Tayo mo mga na ya. Una. Ay kay bagwak pa yung mga. Tumawatak pa iti blising kinyapaw. Uri kas tila ti si Danda ya. Una.
Apo salamat ito'y blessing na inted mo nga may kukilabanin tatta nga ginitaan nga tura-tura. Salamat Apo. Amen. Paray. Kaya nga mati kamangan. Ako naman to nataw mo kilabat. Si ka lang katibuyat ng mga Hindi masabi kahit. Na naman paray. awan digo ata paray. May tatoy. Digaw. Nagsulsultok mo paray. Naman sa rati ulo paray. Hindi masain. At di mo konakta na ililiw ang sidain. Lima lang nga kamaadin na po paray. Dua. Duwa niya. Kami talaw. Nanam. Apa una mas tura-tura nga talaga ginitaan. Di madi panakalkaraman. Tuladon niya pinaglutok ta ramanan niyaw. Tanong may bagay nun niya raman di tura-tura. Makapanak di sudad pare, makita kay tura-tura di aquarium kung abisinak tilawang ito now. Di tamo gaya sudad na. May katalaw ka kamuta dyan. Pat. Magpatay. Ganun. San? Surrender tayo sa pagsitak pare. Surrender at aso nga Tangtangad. Nagpura niya paray. Good kaya pare. Good ko. Madi ka na ko timang damur ka na. Ako ilalaki nga ako ah. Nagkakaw na nga paray. Nga di brief. Brief na mo masupot ka rin ako. Na paray. Okay. Alpasain.